labaw pa sa mananaog. Roma Kapitulo 8, versikulo 35 ug 37. Kinsa ang makapahamulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kaguulba, kun ang kasakit, kun ang paglutos, kun ang gutom, kun ang pagkahubo, kun ang katalagman, kun ang hinagiban? Dili, kun dili niining tanang mga butanga, kita labaw pa kaysa mga mananaog pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Ang mga alagad sa Dios wala makadawat og pasidungog o pag-ilagikan sa kalibutan. Gibato si Esteban tungod kay nagwali siya kang Kristo ug siya gilansang sa krus. Si Pablo gibilanggo, gibunalan, gibato ug sa katapusan gipatay tungod kay siya usa ka matinud-anon nga mensahero sa Dios ngadto sa mga Hintil. Si Apostol Juan gihinginlan ngadto sa isla sa Patmos tungod sa pulong sa Dios ug tungod sa pagpamatuod ni Hesukristo. Kining mga panag-ingnan sa tawhanong kalig-on diha sa kusog sa Dios nung gahom, maoy usa ka saksi sa kalibutan sa pagkamatinumanon sa mga saad sa Dios, sa iyang nagapabilin nga presensya ug nagapadayon nga grasya. Si Jesus wala magpresentar sa iyang mga sumusunod sa paglaom, sa pagkabot sa yutan-on nga himaya ug mga bahandi, sa pagkinabuhi nga walay pagsulay. Hinunua siya nagtawag kanila sa pagsunod kaniya diha sa dalan sa pagdumili sa kaugalingon ug kaulawan. Siya nga mianhi aron sa pagtubos sa kalibutan, gisupak sa hiniusang puwersa sa dautan. Sa tanang kapanahunan gilutos ni Satanas ang katawhan sa Dios. Gisakit niya sila ug gipamatay. Apan sa pagkamatay sila nahimong mga mananaog. Sila nagpamatuod sa gahom sa usa nga mas gamhanan kay kang Satanas. Ang daotang mga tawo mahimong magsakit ug mopatay sa lawas, apan dili nila mahikap ang kinabuhi nga natago uban ni Kristo sa Dios. Mahimo nilang mapriso ang mga lalaki ug babayi sulod sa mga bongbong sa prisuhan, apan dili nila mabugkos ang espiritu. Pinaagi sa pagsulay ug paglutos, ang himaya, ang kinaiya sa Dios napadayag diha sa iyang mga pinili. Ang mga magtotoo ni Kristo gidumtan ug gilutos sa kalibutan, naedukar ug gidisiplina diha sa eskwelahan ni Kristo. Sa yuta sila naglakaw sa hiktin nga mga dalan, sila giputli sa hudno sa kasakit. Ilang gisunod si Kristo pinaagi sa masakit nga mga away. Sila naganto sa pagdumili sa kaugalingon ug makasinati sa mapait nga mga kasagmuyo. Apan sa ingon sila nakakat-on sa pagkasad-an ug kaalaot sa sala, ug sila nagtan-aw niini uban ang kasilag. Ingong mga umalambit sa mga pag-antos ni Kristo, sila makalantaw lapas sa kangiob ngadto sa himaya nga mag-ingon, giisip ko nga ang mga pag-antos niining panahon na karon dili takos ikatandi sa himaya nga igapadayag nganhi kanato. Roma Kapitulo 8, versikulo 18.